Naluto na marang kalabo. Lubog ano? Hey guys, mga buntang ni yung tanan karon larang kadyo nang lipadya. Kiningan ring ang mga silingan ba hamaan ako no ring isa ka punuan nga bulanghoy gahapon na tuningan gahapon pantan na ipaalukat. Jo, waman mi kalugar gahapon sapon kay Junjun kay da may gibuhat. Mananggaron na laman namo kanan guys, lukaten. Tara. Kay bulanghoy. Yan ang bulangoy ito. Kaya na po ko nakakagbulangoy. Lukatan nata guys, tanaw nata guys, so kanang daghan na bagunod kaya ran naman kadaki nga punuan. Yan guys, tanaw nato. Ay sa magkuha sa kusang samin. Okay. So makaklaro tagdag ka bagunod. Nagloy di ka ha. Adya gawasar ba ang samin? Og kuha na ng punuan og ning burot na dagko na nagunod kuy ko no pag mansag sundang pa pag mansag ito sa nga kuyan Tantangon ako na aron di bugat. sing punuan na pay gadaghan dani way So pag dito ipapil niya ito asa inganahan ko to sunod na kaya ito na pusumpoy na ako sa ipapil dito aron di bugat. makanakit ang unod Tantangon ka to ni ba? pwede ra ba itanom ng ijang paka pa adyo putura ba kuha irag dahon kay pwede na itanom ng ijang paka Kani man diri mo pwede di ba? pwede naman na kanay nga natibuk Ako ra kana ang gani. Tantangon ka to ko ano? siya tirubi basig mo gusto siyang mo tanom daning paka na may lugar agila Ato yung ina. Kita ko ni buto kita nung tinani rin kita sa aw. Daghan rin naman boy. gapo naman to siya ningan nga lokahon dya nga manakalugar daghan siguro ni gunod Ha? daghag gunod Pa dito ipapil ko. Narabi ko din. Magtanong gusto ko tanong sige dito pa dito gali pa yun. asa mga magtanong mo may Kuin ko na to be. Ano ang gibi oh. Ako nang luka. Ay di ako maluka bidas. di mata sige taraga daw Kunya ra tangtang sa gilid be. Guna ni be. Nagigir ko ano. Ay di. Ano be mo ni sa? nauna Luto abi ko tong pare sa giluto ni manang be ilamian ko ato. sinuban na may lubid na ito Tapos nagluto pag wala kay mama ni mukha sinuban eh. Naulipan. nagis ng giliit ng mga unod Karon po kita nig to personal na nani unod. karon pa personal luya ni Kita ko punuan na nabi dagang punuan diri pero pero. kano ba dyan kakasuway nga mag-harvest og Karon pa ko na kuy. bulangoy Ay di rin siya mukon sa ilalong be. aguban na sila da naguban Ano? Tikas ko be. oh basig matarog na nimo lukahon Dili pa. Ay naari sa una ko na sa diri di ay. Goodbye. Mura tani mangug ko ba ni kuan di ay na lukan man. okay naman nakita mo lang dengagon ron Ada kuha na. Wah nga lukan nun da. Dagko na ginito. Nakuha naman siya. Yung bunog maayo. Sinunuban biya pra itong hindi mo ni manang. magbunot kag lubiro na may lubi dito Pero pag nung nagugkuhan,
nakabuk na. Ito nga ganas mga tulura ka. Kuwan yung pala siya mo. Ganahan ko din naman. Kanang pinauga na kuwan ba? Ito tangag kasukal. Hindi lalim po din. Kaon ka ni manguytoy pa man ka. Nga, kinabuhing mag-uuma. Di lalim kinabuhing mag-uuma. Hindi matarog inuno. Matarog na. Kamang duha ni Gian magbira. Ito sa tagtangan good. Kaya ang ginahon ni. Gagmayra. Ang daga kajugunod guys, grabe. Ato na ning lungingon kay rong Ay, isa! Ay, sa batong dunganon ba? Dara. Kay kagtanon man, nabali na. Para inagbira nimo sa punuan, magaan na nimo nga naon magajud na, lungingon mo na. Hindi mo ko nabalion. Di uy. Imo magyapon ng tugtubon diha. Para makuha na nimo. Ay, ko na may umaak niya ate. Arong mabira na nimo ng punuan, di na ka maglisod. Ang dagkuha diri da pita. Mura tag nakatagi dyan. Ninatag na ba dyan ni guys. Dito silingan. Kamera ko nung maglukat. Oo, nanganak po. Awa. Inani din ni itsura. Lurante magpunta. Ako ra di ay. Dere, Yan na guys, anang gilungi ag dah kabukar ang dagka at pangkuaon man ni kerong ma. Ay lagi pangusog diha ba ka? Ikaw lang. Nangusog din ang nagiguramang kuan. Pakura. Harong madali, abutan ka na ni siyam-siyam. Lutuon pa ni di, ugma na ni makaon. Arang duga dya. Arang dagka Di ako sang tangtangon lagi mga gilid-gilid pa aron makuhan. Tangtanga sa lagi nga bahunod kerong magaan. Anong maglak magkamutang-tang da ng unod. Ugma samaran ko no way lami. Di uy. Istorya ramang ka. Hindi siya makaramang ka. Nagkuha diri sa tita boy. Karbis noon may giamang tanon. Makalingaw ba dyan ngingani. Ngingani ka na ganing subuon mig. Pakurag bulangoy. Gikan Mrs. Wilanda. Mr. Tay panguha mo bulangoy lakaw kay dangagon ugma. Mato na mi sa mga bao. Gikan na Mrs. Wilahan. Munguha eh. Loy ra magwati na putol ngano bitaw ni suksok ka diha. Wala na patay na ka. Yan na. Oh, handa ka guys. Akura unta kay siya po mag siya nakaukoy-koy na. Hanggang sige magkukuy-kuy-kuy di hawa man nimo panglungian ng unod. Dibo siya wala pang kakuy-kuy ani. Siya po Panglungian ng unod dara nang kang ka. buhi man. Dugay. Kaneo lungiyon eh. Kuha na. Ay lagi pangusog ba? Sus, bataan ni. Hindi ma, tarog na pagpunuan. Ala, handa na. Oh, na, kaya matarog na pwede na ni mulukahon. Oh. Ay say Diba, malihok na. Huwag isa ng mga unod diha, kaya magaan. Para may sili diri matumba na to sa banta. Nahar nagana diri awa. Awa. Oh. Oh. Abundant. Abundant tag blessings. Blessings na kaadyo ni. Nakaingan ni, sara kapunuan ang naghana nag-unod. Di ka balo ka musuman be? Kamao, sumanta. Paghimuog ka ng kuwan, bangguran. Ah. Paghimuog bangguran. Kung sa mga gadget, magsinub o magsuman. Ay lang suman be kay itara ba mo kaon basig perti hagua din masira lang unya di mahurot. Hindi man, magsuman ba tagamay. Mga napo ka buo. Ayoy. Hana, kaya ma, ibot na ni mo sa kapunuan. Kuya, what is that? Ay, naputol man. Okay rin. Pero makaw pa ni diri dapit. Hindi na guwang na diya. Ah. Mikro be. Ngapit na. Malungi na ni mo. Nara, lungi na. Na. Ayaw pangusog ka. Parang nakuha sa ilalo mo. Awa. Kana may kinadakan. Kanang isa may kinadakan. Nakuha ba?
Balik na kuning nalungat. Ang laki Nagkana ah. di bay. Sini. Naikuan. Dakang wati. Ay lagi ba mga akura? Pwede tigbason ba? Dapat nun nila dia dapit. Na. Luya mga tanda pag pwede tigbason. Kini pwede ni. Yan na pwede. Yan naman ang punuan. Masig na pa sila umpa. Wala na. Masig na nabali sila umba. Naputod. Ako sa tangtangon ni mga. Puasa na. Ano pwede ni ni? Adyo na pre lagat mo. Kana. Ito yung labat. Lagat na. Buwang na ba? Nagkana? Bigyan ko tangtangon ni ba? Masig na naputod ba sila? Atong limpihan ni kay kasaban ka bitri. Kay kuya diha ba? Masig na Wala na, naputod. Hindi pwede. Nalagi naputod pa. Ha? Yan naputod sa ilahom. Nagkana ba yun? Kay kuya ba? Kana diha dapit ka na. Na tamnan nagbalik diha. Arong na napuya. Kuwanin. Arbisan sunod kita rin magtanong. Dok, sa buto-buto iya gining kulipiyon. Di na ni sa patamnan. Nakuha ni pudahan ni oh. Na. Na butrio. Mo ni kinadakpan guro. Di po din basta sa tinano ni mo jud tanahon. Napay isa. Na randa ko. Wala na. Napay isa diha dapit. Na po din. Wala na. Lungat na noon. Tara guys sa gunod. Naghanaw sa kabukra. Kaya namdam lang ko sa mga kabataan sa unang sugoon ng tatay talukat o bulangoy. Pero dali raman tulukatin kay mga gagmer. Mapunuan ka niya. Dakuan naman. Hindi ko naman siya na. Kumbaga, hindi ko na ba? Nung bulangoy dyan so nang gagmer magpunuan pero daghag unod. Gagmay, ganang kadagko, gunod o. Dagkag unod sa gagmay punuan. Kaya kuan manggugjuta dito. Tambot. Sa gagmirag punuan daghag unod. Hindi mo siya magpakuha, be. Kanang bulangon may lukatag. Bato man may lukaton. Luway man, mahal niya. Hindi. Sagdi lang nang nabali. Ayaw, sayang. May wati. Gamay naman to. Ugli na, dako na. Ay, sayang kay. Karoon lang takakabalangoy. Na. Utubo pa na, be. Hindi oy, lata ra na diha. Hindi mo guna mo itanong mangunod. Ang katumanggong ijahang lindog. Narag ijang unod guys sa isa ka punuan. Nagana. Ano? Dito. So, dadlaw, kato na po ng kuyo no? Siya. Niya na, lagi siya kuyo lagi. Asa dapit? Taro, taro! Mura po pag nakatagidya, nakapang-harvest. Lami ka Diyos pamati, makaharbis no. Bisag di kita'y nagtanom. Kala mo, ito nagtanim eh. Si Jening tanom, kita'y nag-ani. Ang ang grasya mong nadawat karon guys. So, abundant kadyo. Dagka kadyo bunga. Ay bunga. Unod. Ano guys. Amo na ni nga lutuon. Thank you sa nagtag. Salamat kadyo sa mga kumpari. Salamat po kayo. Kasi siya nagtanom kami nag-ani. Balikan na, balikan. Grabing grasya. Sa kabulan na mo, grasya. sponsor mo. Di oy madag manapag di lutuon. Dili pwede, ano, sa kabulan? Ham. Abdi, abdi. Wala ming gabi. Ah,
Bit ni daghana kasako rin no sa punuan. Ikaw. Dili ra ni kay on lapok. Wa kayo ni. Ini may unod pinadaghana gunod. Dagka gunod. Ha? Dagka na kadyo gunod. Ang dito meron. Labuti yun ni. Basin. Ang putol-putol man ninyo. Wala na ko. Sa kuan man sa mga di man sa punuan ba kanang di Daka na mo kadyo punuan. Dira siya pwede o kanang imura kadyo nga. Hibtun kay daka kadyo punuan. Tenig lutoon. Ngaon mong bulanghoy mga iring. Nagkuha na siya, nagkudkod. Kudkod ang lubi, kaya ako nagpakpak dari. Hoy, Bria. Tagaan mo ito sa ano. Pila ka adlaw ni kaya lutoon na. Hindi ikan gikuan. Kasi man pwede pa din na. Hindi naman siguro. Pero pila ra gid ka adlaw. Naidabong pa man bisa dagko na. Katong dako kutsilyo bi. Kasi mong gisaring-saring di amik Loy, kawan ka tinawa ko Loy. Alam mo sa guys kay di pwede magkakot sa Boss Lumisa. Sekit ang kumukha ko, gigingaw na kulani. Gudin taon ng mga kabot guys para makamuting kahoy. Gigingaw na kulani yung pagkaroon na ni. Ato si Mikloy, gimingaw na si Mikloy. Kan ka Mikloy? Ato nga po maganda tapos ning ko yun. Sinudong ni naon anak kay wala nagtubo nga nagtaog kan. Walang huyo. Kita di mo ka ni. Karon na kalikan na. Dagko na. Sa una, wag yun na. Sila Lumiyan upuan. ko katong persaluto ni Manang na. Shout out Manang Helen. Dami ko ano, Balanghoy. Maginataan mo Balanghoy. Luto ni Manang ba na uga Ano na lang sa kadaghan. kasi pumukuan. Maghatod patas tagi dyan ani. Kita rin mo ka nagtagi hatagan man. Tagaan. Wala niya. Sila nagtanong kitay ning ani. Mao. Iya kinabuhi. Mao. Apilo ni ang panit be. Ugasan lang. Ano na makanang panit? Pakanta. Samot mo pagutong magkaguloy. Pagkaan sa dito kanon ka. Nyaro na ni kay aron madungan ba lami ba. May kani nakasawa ko kuanda. May mo kuanong mga kani mga salakon. Terus kasawa pag di kabalo sa ulan katilaw. Siyempre laking bukid. Ngayon nakasawa kong Tagalangob. Bitagi na guys, makasawa tag ka ng kabalo ba? Kabalo mo puto, kabalo mo suman, makakaon. Manon ganyan taninang ni. Biko. Makasawa kita guys, sige naghayang-hayang silpon-silpon, nga yun. Wala na mo ikaw pa magduan, ikaw pa magduan. Ako ino ni Pauli lang sa inyo hadayoy. Ang cellphone, lipas oras naman ang cellphone. Kailangan dyan ang mga trabaho sa ang cellphone. Kasawa na ako ino Pauli lang sa inyo hadayoy, di ba ka pwede magkasawa dahil? Kulang pa yung training. Magingana dahil magpuliwas ko sa mga. Kulit ko sa inyo. Kaya ganahan kumuli sa mga.
Hindi man buka magina kay tiba o kublo ka muluto ana o. Katong puto gani bigi mingaw na katong puto ka puto be. Puto nga. Puto na kanang kuan. Puto na balangoy? Dili puto na katong bugas. Katong harina, katong ay mga hulmahan diya kanang blue ba. Puto man na, putuhan mo na nako. Ito na lang ningot doon kaya tagaan sila. Gamay pa man ako. Ting tagano. Hinatag man eh, manghatag kita. Share, ano na naraman. Na kay Kasya, manghatag kita sa mga Kasya. Salamat sa iyong kumpare. Sila nagtanong, kita nagani. Di tagaan ka na mo kay. Shout out pare Butchoy. Pagtanim ka pang marami. Tagaan kita ni mo. Wagas man. Kapag dito ba yan, hanapin sa kato sa pikas. Kaya sa pikas pila ko, sunod na tayo ni Kakwan. Inakamahal na araw na to, kaya ito nga, sumanan. Ako ganyan lang din. Yan yung ambon na lang. Ha? Yan na lang sumanon yung ambon. Sumanon ay. Nagsuman ko. Kami tawag suman. Asa man ka mag-ipit? Kaya man naipitan. Nagipitan kaya puto naman to. Ay, pita ng mga ipit pa. Ipit na. Di oy? Makiglalis ka pa, di mga kakamulong-muluto. Yung pagiglalisan ng sana yung magluto. Nga na, naniniwasan. Pasa na nang imong kinabuhiha, kaya ito nanitakang. Managay. How daming ko di? Ito yung siligan ni. Dadara-dari gaspan pa. How daming, Chloe? Mana ng bukid? Kami kay dako man yung bukid. Grabe na. Oh, ano ko? Really? Hindi na no. Nagkabirak ni sa una. Tukan ka mong papas, bila mong kabirak. Kasi bila mong hindi ko kauna na. Wala dyan eh. Wala tawa bumindi na yun. Ate namin kan guys, sugasan. Kaon na ko ba? Kani mo niya mong pagkaon sa una. Bulang mo yung saging. Eskwela na mo. Pamaho, bulang mo eh. Nagpaniunto, bulang mo naman ihapon. Just me, gamay. Kaya mo. Among tula isda. Nahaya isda. Huwag pa yaning humaya, lagot mo me. Kami mo, naagin mo na pangalan mo. Pagala naman ko ang sila. Nami mga duma, naman po may kahumayan. Ito, dali na daw. Magusto ka po man. May klase sila giyan ron. May klase mo. Mga Ang dala, ilig ka po ang. Naman doon. Ipamutbut eh. gamot na tangas kuan guys, gata. Pinaugap ka. Hindi nga katilaw sa buhol kami ay. Ang palit to kasukal. Sa uling mo kung luto ba eh. Ano dik sa uling luto? Nami ka ito, kay murag, kan ba? Sa uling lutuan. Hindi ah. Mas nindot pagsakalan kididiritso ag apoy. Delikado nig maap-ap ang siga. Okay ra sa uling og kusog musigay mo ang kahoy. Mong mga kahoy dito nga Katuloy ka man ang lamig kayo. Sa uling. nga bunda magsunglo dito. Hindi na
Ang kalandar. Hindi na lang ang tuloy. Gatara dahil pulos dahil. Yata lang. Kanis pa ibawan na. Balo mo po. Gataog. Dito na magtangad. Ano mo tayo na magalang gatara? Dagan ang isa. Lalay, mag-inutuan, di man parehas. Wala magalinigurot pa. Di man parehas, kung nilutuan, nilain man. Minindanaw, mantungilas, binuhol, maningaho ah. Dahil na din ang minuto sa buhol ang pamindan yun. Sa hanggang sa binta. Ano yung kami sa binta? Saka ko daro buntag ikaw to. Kamuting kain ng kanon. Gamay lagi ng gilima, ganun makatakas. Bigyan ng tao na. Kaya nilang butang mo yung kanon. Mag-aanad na mo kay mabot ang panahon na malaking bugas. Wala daanan kagkalagot mo, kaya mabot ang panahon nga. Ano yung bugat? Wanay kuan, manganom na lang tag. Hindi. Mga lagot mo. Tiguan ko, tinadyo kong ikaw kanon. May nalaraw kanon. Musbot. Saan? Awang mag-edad ko mga sa mga kanon. Maniguang na ta, ni pamilyas giyan, nas giyan po jo, at totas bowl po jo. At tota mananom tag mga lagot mo dito. Lutang patay. Ikaw, di ka kagunana. Dapat ng tanong mga lagot mo na. Kaya rin ko na yung Ang pilagot mo ito, ano? Ang pilagot mo nila, may para ito sa mindan lang ulit ang pilagot mo. mga tao. Kuhan na. Kuhan sa ano na. Bigyan. Dapat ikaw mga Ito kasukal pa ko kita na nihitak ang. Mga kaldero ra ba ni? Dapat mga gulay ra. Ang sadar? Sa kaldero. Pan. Sukal. Gagkuhan espeso, ipawahi raman ng espeso. Kaya nga nailanod inig. Kuha na. Hinagapit na maluto. Lami ka dyan eh. Sus. Sabi na, makasilang na sa akin. Ikaw sa nangyayari sa mga binataan, di ka? Pinsa. Mama. Magdangag tong kuha na namay na umadat to. Pwede pa mag... Nanay mo, di ko makaog tinunungan. Kasi kita matakato nagdalat ay tuloy sa kwan dahil ng taong Di ako doon dahil. takluban. Kaya pagkaluto na nagdi takluban. iya ang mga mura mga pulis oy. Kung kunin mo kay Karalyo, saan ko si Karalyo yan? Investigador mo na sa mama. Huwag na lang kayo sa NBI ma. Makibalo ka kung di ka muta na. Alam nyo ka, murag NBI ba? Muta na, di ba? Parang ka muta. Nangaon sila. Gawin ko daan kayo niya. Na guys, gabukaw-bukaw na. Ato pa man ang pabuson din, ibutang na ito ng kuwan. Kanya na ibutang to, yung ibutang na. Ay kita klubi meron ay ano. Kasi natin ibutang ng espeso at sa ng paubason. Naluto na marang kalabo. Labo kayo no? Naluto na, nagpulong. Luto na, lamining na isabaw-sabaw. Oo. Lamig sabaw dani kay kuwan. Tamis. Nagpabugnaw na gani ko. Lami pa ka lang kapugad. Ha? Lami. Hindi na si buto ko. Tugad kayo? Taon. Do. Taon. Tansa.
Labu kay biha ron ang tanong. May kanuman sa tunay kuan. Kanta guys, lami ka jud bulang hoy guys, karang ka pughan. Naluto naman. Napa ni tubig day? Wana ob si kadyo kalami nang nai kuan sa sabaw. Oo. Demanding po da. May kurutam nagba. Akala mo, igor kayo magyatagan. Tamon patanumon pa balik ang tao. Walang iya talaga. Tamna na lang natagbalik kita na lang may mutanem. Pwede man, garapot tinagtao, titanong. Kaya magyapon di man sila mangaon, kita na magyapoy parbison. Ibu itong is nga. Lami no. Naunta kay sa gimingaw diag bulanghoy. Nga naigata, batang asukal. Lagi. Sekarang kadag labo no. Bata pa mong gudpud ni, bisa karang kadag ke. Mau yun. Di pagulang. Kaya guwang lang eh. Malagat na, gahig na. Kuos na. Kami kulikan kag bulanghoy. At di pa, butsoy. Magbutang ko. Marami ng busuga guys. Mama po kaya mo rin hatag. May panghatag na magaban. Danas ko ano silingan. Kaya hatag na mas pagumang ko ni mama. At ang mga ako'y. Hagi mong gihukat na Saan hulot. pa bulang oy? Putan mo pa man yung... Dali! Ha? Hangi tunuan. Ang tinanong. Sa silingan tinanong, pero kami nag-ani. Oh! Agam ka sa bulang oy? Tanong pa man. Mukhaon dyan na kay namiman. Ano bulang oy? Ma? Ay, gana na! Ang tudok ma. Ana? Oh, tinunuan, kinamayan. Ubos na? Mayo. Mayo, kaya ubos na. Kaon. Tara oh, nasi mong kamot. Asa may pamgikuhit nga diara. Di man siguro kakita, Mikloy. Ha? Naras ubos oh. Di naras ubos na, oo. Tara oh. Hindi nga buta man siguro ni. Di man kita. Ning kaon ra bas Mikloy. Lami Mikloy. Kaon di pag bulang mo hining iring no. Hindi kamatay na rin. Di uy. Oh, grabe ni siyang pangot. Hakas Mingkoy. Daray. Mingkoy. Kaon kag bulang mo Mingkoy. Minaw ha. Maraming ko yun. Lami as mama. Lami ko no. Maraming ko yan. Hindi pwede kang paglangoy. Bulanghoy, kaboy sa bulanghiw. Mingkoy. Muna ubsi, lamig sa baw. Lamig sa baw na ubsi. Ha? Ang sama? Pag isabawan, naging magihukad. Lamig sa baw no? Gara-gara aja dan kaboy. Nana pa rin ka. Di lang. Mali namin ko snack na. Dali. Kaon po sming ko yung balanghoy oh. Ala, magkamatay nag-iringgod. Di oy. Makamatay. Masuk dato na sila kay mamatay mukha bulanghoy. Mga dato aman kailag bulanghoy. Pobre ra may nakailag bulanghoy. Namin nakaila ka tong pobre na ni dato. Pero katong dato yung gayo at kaila. Galit. Dapas Mikloy, kumbate pa siya kaon sa ija oh. Ako po, kumbate pa ko gahos. Na, Kasaho. napunan. Ala,
Asa? Nipilit sayang na mga la. Tawa. Hala ka no. Hidigwa. Hidigwa ba? Anong giwa ka na niyo? Anong gidigwa? Ang gidigwa? Wala na sa naman ni siya. Nawa na, natuna. Ano to? Ano kami do? Nipilit sa ngipon? Nga, gimang pagnan nga, gilamian man. Ikaw kuno ilamian o pagnan kag. Ganahan pa ka. Manawa, landian bitaw, laon sa na. Pilit suru siya ang kuhan. Ito, hindi na ka? Oo, sibat, sibat. Sud na ka? Nakita mo sa mga pwede ka, ati ka? Oo, sud na kay malayas ka. Ito, tukang lula. Tukang lula. Dara ka kay, imo ang kalat dari oh.